Yo, welcome back sa laing edisyon sa atong Strong Late Night Talk with Bernie Bitok-Bitok sa akong Bitok-Bitok University podcast sa inyong tanan. Ito po si Bernie Bitok-Bitok and ga-record ko karon diri sa akong opisina. Akong gigrab diri ang opportunity kay ni bisita sa ako diri. My long lost friend, my idol, og antod karon single paghihapon. Wa pagyapon nagminyo. Ladies and gentlemen, ang akong gipulihan sa time slot sa Strong Radio. Mo na'y klaro nga istorya. Lagay gapim sa ko ba? Asa si Master Poppy naman sa? Inawa nga wala na for greener pasture. Ladies and gentlemen, Romel Alaba, also known as Master Poppy. Thank you so much. Salamat. Brother, I miss you. Miss you too, brother. Salamat sa pagpuli sa ako sa Strong Radio. At least ang mga tao na kuan gid ba? Anong na-retain gid ba? Ang ilang time nga madugay sila matulog. Murag imong tunog brag na ipagmahay. Wala man. Wala. Ako? Magmahay sa imo? Wala. Ako nang gibuslutan ang imo. Giplatanan ako ang imo ligid. Okay na to. Quick background lang. Tingnan mo na. Tanaw sa oras ha. Kaya di ko kakita. Pakitanaw na ko yung timer. Kay 30, kuan na ba yan, 30 minutes na ni. Quick background lang. Anong Master Poppy is really my good friend, my brother. First, pareha mi, USTP o MPSC. So pagsulod na mo, pag first year college na ako, kay tungod kay nag-high school siya sa MPSC, siya mo'y pareha man may IT sa una. So siya mo'y nag-orient sa amo. Tapos, instant din mo kung fan mo kay joke man kato nga time. Lugar? Nag-joke ka. Tapos wala ka joke sa inyo. Nakulot, jokero ni siya. Pwede. Okay. Ikaduha dayon, na ako yung mga classmate nga fan sa imuha sa Holy Cross pa ka. Di ba Holy Cross ka, high school? Dili. Dili ka ng... Naasa, Don Mariano na daan. Alam mo na, kay naman to, si Uyoy ba? Kay makadugog man siya sa imong mga composition sa mga songs. Sa una pa mga cassette tape pa to sa una. Cassette tape pa. Imong mga composition, idol nila. Pero napata sa mga kuan na to, napata sa mga kuan yapon 15 years old. Karon napabeta sa mga 28. Mo galing. So ikaw ang kuan. Tapos eventually ahit man siya sa kog 1 year. Pag abot na mo sa MPSC, medyo nagka-conflict na gamay. Ngano man? Kay sila ang pinakasikat nga dance group sa amo sa una sa MPSC. Nalain mi sa inyo? Ano lugar? Dili kami mo. Sila ang gitawag nga low profile dancers. So kami nag-create din mi og grupo Hot Mills. Kamo ang pioneer sa Hot Mills. Kami yun ang original. Tapos tingala mi sa amo pag Hot Mills, gamay lang mga 26 ka buok lang maninggit. Pag mingon og low profile, wala tibuok gym. Miski akong asawa karon fan gid sa inyo sa una. Siyempre. Na siya crush dito wala. Dili sa nato masulti. Pero grabe sikat kay lang grupo din. Kami surrender gyud mi nga grabe kuya gining low profile. Wala mi nakapildi sa ilang charm o sa ilang fans ani sa una pa. Then fast forward, nung nakasulod ko sa ABS-CBN, naningkamot ko nga makasulod sa kag-appeal. Yes. So nakoy segment dito nga ikaw among referee. Di ba? Chada Cagayan. Nya koan kanang gangi-gangi. Gangi-gangi og Beyblade. Di ba pero sa Beyblade ka murag, appeal ka. So gi-appeal na ko ni siya because I'm really a fan sa imuha Master Poppy. So ako sa cool ba kini nga bata okay di. Tapos editor pag yun ana. So naningkamot na po dayon ko nga ma-part ka sa MOR because kabalo ko nga kuan. Do struggling lang to sa sa MOR. Nasulti naman ako ni sa MOR before, di ba? Kay ang tingog ni Master Poppy medyo nipis. Dili pang DJ nga dili ka medyo modulated ka. Thank you very much. Nga. So mo nang ako na yung ko nga kaya lagi ni pangitana to niya to ning mag-create og kanang iyahang murag character ani. Imaging. Murag imaging. So in fairness naman gumana ana written. Dayon fast forward na po gamay. Nawala ang ABS. Ang nag-create sa akong mga jingle sa pampolitika. Master Poppy. Hands up na ko dito. Espansya! Bitok! Ang bagong tingog is
nakuha gini mo na siya nga idea ba nga how to make a jingle na kanang balik-balik. Catchy. Because karon, sorry. Karon, wala ko mic. Check. Nawala ko mic. Hello. Ni-surrender na nibigay. Puli lang sa kayo ni. Nalagay ko tandugunon siya diri, bro. Basta pasaylo barag baratohon ni ako microphone. Dili ka ang cable. Yon, okay, better. Pasensya na kay medyo na-scam ko na akong mic na napalit isa. So like I said, believe ko siya nakuha gini mo ang formula sa pagbuhat og jingle. Labi na karon nga pang barangay na. Master Poppy is the best person nga dapat ninyo dolan. Bini pasalamat day ko kay tungod pud ato nailhan pud ta ni Lord Dansuan tapos nailhan pud ta ni Vice Mayor Bebot Rodriguez. Iyan na tanan bay. Kana ba ang recall ba balik-balik ba? And Jocelyn Bebot Rodriguez. Jocelyn Bebot. Lord Dansuan. Ta in fairness bay tanan nimo gibuhat og jingle ni Daog mo lagi ani ko proud kay ning kuan achievement. Oy karon ba imo nang ibalik og post karon kay ting barangay naman sad. Lagi mo gani. Ting jingle na sad. Ayaw gyud mo sultian ta mo kani pasingit lang. Kung na mo yung mga jingle ka, ay nakanang dagan kay mga siya ang mualagad, siya maduol na tao sa kastan sayo na. Balik-balik ra gyud. Espansya, bitok, kana lang nalagyan recall ba? Gyud kay ang mga bata bisag ako pa kumangkon, madumduman niya yung ngalan, bitok. Ana siya. Because nga, ang target mo sa mga jingle, bisag di lang company jingle, bisag pag mga company jingle, kailangan ginimawar ka ng recall. Kaya mong balik-balik lang siya, balik-balik. Yes. And I think mo nang sikreto po sa mga K-pop songs. Matingala ka sa K-pop songs, nga bisag dili ka kasabot sa lyrics, but pag makadungog ka, nag-i-part sa song ba nga kanang makahatag og ka ng murag LSS ba? Nga naay ka ng balik-balik. And I think nakuha na ni Master Poppy. Master Poppy is the Thank you. the great person nga imuhang maduulan. Acknowledge po na ko si JR Kuyam. Siyempre. Wala ang expertise niya sa music yun. Tama. Siya imong partner da perminto yan. JR Kuyam. Ang arrange niyo. Anyway, so yon. So tanan mga kon. So after mga pila ka years, Brad, after ABS shutdown, pandemya, dugay tawa nagkita. I think karon election. Then lately, nakadaog ka, nag strong radio ko kadyo. Tato mga kauban, tapos Pikas, tapos Wild. But right now, whether you like it or not, brother, 40 na ko. Suminto say, maura tag edad. So actually, ito lang akong singit nga topic, brother. Wala ba'y pressure that ang usa ka lalaki, though, like, diferensya daw ang babae kaysa lalaki. Yes, tinod. Pero wala ba'y pressure sa imo now that you're already 40 and still single? Unsay dagan karon, bro? I mean, if you want to be in a relationship, unsa naman kung magka-relasyon ko dapat pangminyuay na gyud ni ana or nausab ba sad, Brad? Ang imong panlantaw sa usa ka relasyon na mag-abot kag 40. Muna akong mga question lang. That's why I grabbed the microphone. Yes. Guest ka tonight. Thank you, Your Honor. Mr. Chair? Mr. Chair, I'd like to interpolate. Pero kuan ba kanang ako lang maingon ba kanang sa kuan daw sa akong stand lugar as kanang gapanguyab ana. Kita nako the same raman kay sugad pagyud atong college pagyud ko ingon jud ko nga kumanguyab ko gusto na ko nga di gyud ako ni siya binuangan. Okay. Murag consistent na siya all throughout. Munang kuan pod kung single pod ko mag-ila-ila gyud ko kay di man ko pwede nga mag-uyab-uyab lang tungod kay siya ang convenient. Correct, tama. So naa ko ana. Pero ang diferensya lang lugar kung akong pangutanon unsay diferensya man pod sa una ug sa karon. Medyo sa una manguyab ko seryoso pero wala po ko kabalo kanon sa ang magkasal. Ana. Pero karon nga manguyab na ko, feeling na ko kanang kailangan na gyud nga in the sana paspas nga time dapat after na mo magkuan, kailangan na gyud ni nga
naagyoy time 1 year or 2 years. Dili ba ka pressure nga mag-uban-uban sa mga barkada din? Oy, Pope, ikaw na lay, wa pa maminyo. Ulita, oy, Pope, pagwa na. Shout out sa mga low profile boys dyan namin now, no? Kay actually, bully gyud sila. Kay doon na lang ba agad me? Doon na lang. So napalik ikaw ba isa? Mm. Sino ba bang single sa inyo? Si Taban, kung katong gama yun. Tama, Oo. tama. Shout out Taban. In a relationship siya. Wala lagi. Ooh. Magsige ko kuan sa iya sa may maayo nga kung sa may ganahan ni mga babae ana. Kasagaran mga single mom yung gatuan. Kay kuan na daw. Nana daw pataban. Ani pataban daan so. Pero actually sa among barkada na may nga na bully-bully nga kuan. Uy, kuan mo. Saka lang, di ba kabalo ka, planang mato ka sa mga reunion na ba? Sila ang mga Siyempre, nagdagandagan na anak. 14 na ba yata? Sa gali, bisag 30, igno na, oy, 14 na ka. Gaka bad trip ba ka nga medyo oy, asa naman, pag minyo na, asa nang apo. Actually, dili bad trip para sa ako. Kay, Okay. lahi man sad akong kuan, akong mindset ana is that dili lang pud akong time. I accept it nga dili pa gyud na ana. So wala pa sa kanang yun mo kung kailangan na gyud ko ba? Naa. Kay tungod kay Naa. nanay pressure sa palibot. Naa na dani na sa mga kuan na dapit. Naa na sa kas mga nas 30 kapin na gyud nga mark may gyud ka nga. Bagi ba? Ana. Kay mo lagi na im gaing noon nga kani ang mag-anak ka tapos tigulang na kay ka. Imagine ni mo, kuan. pre kita daw pretag age. Ako na nakoy mag-college. Ta ikaw pa ka magsugod pa ka so akong una-una matay. Gaarsa pa. Brag taas-taas pag yung kag apasunon brag dito ang imong padulo pag ka sa S26 ug diaper yun. Kami pang college ano ni pang tuition na ning amo ang nga barte. Pero at the back of my mind kailangan ka sa ako nga I always accept kung unsay akong madatnan murag ana ba? So yan na lang yun. Pero I know also nga kanang nagyapon na sa decision making sa una, di ba? It's a responsibility na po nga mo ni imong consequence karon. I think na dili naman ako isisipod akong self gid nga. Pero nagunaw na ba ka karon nga may pagsauna lang gyud ko nang wanda. Or okay na okay ra saga. Okay naman. Okay ra saga. Okay ra. Sa bagay, wa man may problema nun. Again lagi compared sa lalaki sa babae karon nga tong edad nga wa pa naminyo compared sa to lalaki lahi ra man gyud kay kita lagi lalaki nahalin pa manggaling si Freddy Aguilar kita lagi wala na itong advantage in fairness to you also brother dili masagug ka 40 tanang good bro na pa maka sa mga 27 good lagi dili na siyang amigo ta pero siyempre imong dating sad no lagi ang uban makurat ka ng mga new friends nako ha eksaba ay in fairness mo bata pa magitsura ni si Master Poppy mo nang buyag mo nang min silang okay ra na si kundi madala pa kaya naman ko ibang 40 karon nga wa nagipampapa na ginuglawas listen na kay Maapas na akong tiyan. Na akong tiyan gaapas na. Brad karon ba nag-change ba imong kwan? Kanang imong gusto sa usa ka babay? When you reach ingani nga edad? Kay well, aminado ta. When we're still in college, we want be the perfect. Ang atong criteria ako permintibe ko ingani nga. Ang imong pagpangita sa imong partner, mag-usab gyud ang criteria for judging as you grow older. Primero, kung high school ka, dito sa mga gwapa, ilado, sexy. Burag 90% dagway din lahi ang sa kuan. Kanang ang mga attitude later na. Tapos as you go along, mag-college ka medyo mag-matter na pod ang kinsa siya. Pero nagyapon ang kuan. Karon ba nga na 40 na ka? Nag-change ba imong kuan, bro? Kanang okay ra ko kay nabe joke ana di ba nga sa una daw ang mga babae tall, dark and handsome. Kadugang tall and dark. Kadugayan bisag okay ra ko medyo tall. Hantod nga dark na lang. Lord, bisag kinsa na lang Lord. Sa lalaki ba ingana ikaw karon when you choose for a partner now medyo nanabay kausaban slightly or number one di man gid mawala sa ato nga at least attracted ta at least okay, attracted ta di kailangan pinakagwapa on sa baka okay. Basta attracted lang ko. Number 2 kung physical okay na to. Number 2 mag-change siya kay okay. tungod sa kada relasyon. Sa experience nimo sa per relationship. Primero ana abi nimo wala pa kay qualification kay anyone man. Next na po dayon adi lang tong ingato nga babae kay kuan lang ana. Kibali bro na kay lesson nga abi nimo okay to siya pero ning ka nga naaman may difficulty ato murang wala nag-work. So okay. sa next kuan dili na to nimo pangitaon or nana kay red flag or sa baka kay you know your
ako kabalo man ko sa akong kuan, akong batasan, so Okay. murag dili pwede ato. Okay. Pero kadugayan ba, bisan pag naingon ko nga, di lang siguro kuan ang kuan si Lusa. Pero pag abot sa unahan ba, okay. Wait. Ato din klaron. So now, you reach 40. So, magmatter na ba karon ang unsay trabaho or possible income? Because before, pwede man ta nga dagway, tapos attitude. Regardless pa sa kay pareha pa man mo gakayod na pa mo na nga tayo. Kani ba pag 40 na ka, medyo i-consider na ba nimo nga kaso kay syempre mosulog kag relasyon karon di naman ni puro na ni pa-chart. This might be your next or mo na ni imong wife or forever. Magmatter na ba nga yang occupation ani or yang income at least murag pwede rasad ni nga Well, pamilya ni Brianna ba? generally lugar, ang ako manggong qualification is based on my personality. Okay. Nga makita na ako kung dili man mo pareha pero compatible ba ang inyong mga ginagawan. Okay. Naaman mo yung mga similar nga mga points nga gusto ninyo ma-reach. Ano ba kay? Okay. Kung maglahi pod mo, Oh. dito na po dayon ang conflict nga murag para sa unahan medyo kuan ni siya. Ana dili Okay. murag dili na din ko kung mo nang mag-ila-ila gyud ko. But at the same time kung yung kanang kabalo ba ni siya mo diskarte mo Okay. mo gina akong gusto. Oo. Nya nagkuan na karon ang mga empowered women, di ba? Yeah. So medyo gakakuan ko ana, gaka-attract ko og mga anak kay syempre ang akong ginauna kung kuan if ever ako man tigulang sa amo, at least kung makuan ko, mauna lugar ko kuaon ni Lord. Makaya pa niya. Makaya syempre mas tigulang man ko unya. So syempre makaya pa niya kuan gid taguyan ang pamilya ana ba or naa ba siya discarding nga isip ba? Kay gakakuan ko kung wala siya discard, discourage ko. Pero akong gituhon na meaning to say lagi medyo factor na gyud nga kani siya nga babae ano gyud makabuhi ba makapamnay sabi tawa na pwede ni makataguyo ganang kay siyempre ba sa una we were younger okay ra ni ba basta kay guwapa chicks ano ba pero kung sige lag pangayo pod sige lag kuan pod ikaw ana medyo maka-discourage siya because sa mga naminaw karon og naminaw sa radyo og naminaw sa akong podcast karon mo gini akong na-realize nga as you grow older magkausab gyud na ang criteria for judging when you choose a partner. Medyo na nagyud kay kanibe makabuhi na ba ni pero siya. dili pasabot lugar nga kuan ha kay I realize pud sa uban nga mga dynamics nga family and relationship nga ang ila pud okay ra pud nga dili magtrabaho ang girl, dili magkuan because they can provide. And at the same time si girl pud grabe pud kay siya mokuan sa kwarta, kung sa paghawid, manage sa balay, ana ba? It's a big factor gyapon. Depende mo na mo yung ko nga I am basing sa akong self. Okay. Kung unsay ako mga gusto sa isa ka babae ana. Because ang ako man pusagong point god nga when we reach ingani like guys nga ingani for I don't know lang kung halos tanan ba but I think siguro majority pod kung kamo sad babae nga single that naigapanguyab sa inyo nga mga ingani pod na mga ages I think di naman pod mi siguro sige lang mi kun nga kani nga bae okay sige lang pagwapa sila makeup pero di ka kabalo kung makahandle ba ka ni og kanang mga finances kanang may ana ba kay daw to ka maturo naman sa gyud mga ana nga sa ilang trabaho. Mao ra gyud na. Pero sa bagay kung si Heart Evangelista na lang pod. Di gyapon herb kay bisan pag katong one time na koy nailhan, yung ko nga wala ka nakahuman sa eskwela siya. Wala. Pero okay man ka butan man ana. Mo balik kag eskwela kay kwan siya. Di na siguro kanang unsay imong feeling nga gusto future trabaho. Imong gusto nga kwan ma-achieve siya. Okay ra ko kuan ano ba nya kami na lang duaan ni ingani na lang permit lugar daan yun sa ano gusto pud na ako nga something na mag-give value sa ako nga makatuon pud ko nga makakuan pud nga kaakibat gyud ba bisan pa og kuan di man ingon nga ako nang qualification kay ang anak ko but at the same time akong ginaon na ba makatabang ba ni kung kami nang duha mas grabe mo nga power or mahimo na ning burden hinuon so that's one thing na consider gyud. I like it. Wala sa kana pressure, Brad, nga para sa moa na nami mga anak nga dagko. Wala ba si mo na worry ka nga my God magsugod pa lang ko. Dili. Wala no na. Wala sa kana na. Siguro akong gakadunggan permi ba nga di man na lumba pop. Pero di pa nako na siya mag-grasp atong nga mga time. Yeah. Hantod nga sikog observe sa inyo ko nga
Lagi dili man gyud pud makuan kay in the end of Because I'm asking that question kay baka napoy uban diri nga December nagunahon na ba nga 14 ako ba. Tapos sa mga barkada ang uban wala na. Daga na kay picture karon sa commencement exercises o sa mga recognition day bang I'm proud of you. Ako na na-realize ba that mo na giniba mo mga batch nga kanang mga recognition day na ano ba ako mag-moving up na akong rusty dyan ano ba. So kamo nga wala pa lang galing nagsugod or kanang mag ano pa lang. ambot lahi lang siguro pod ko di sa ko maka-speak sa tanan. So lahi gid siguro pod akong kuan pod nga marag wala kay congratulations kuan ana inyo na kay I think ang journey na to sa kinabuhi by kuan gid ta dili siya kanang pareha gid dapat ngani basta pa ana And it depends also kung the way mindset ba no so, asa imo nga angle nimo gusto makita. Brother, I know you as a very religious person. You always pray. Kabalog yung ana, brad. Ever since, ano ba. Until now, mo ba nang anong ingana po ka karon nga murag, okay ra ko. Because ikaw nagsalig sa nga, Lord, kung unsa man ko karon, single ba ko karon ka nga 40, I trust your plans. Pero ingana po ba yung nasi mo? Yes, kanang na ako'y, basta mo ingon ko karon nga, ingana ko, pero nagyapon kay lapses ana nga conviction dili gid nako na masahay makita nako guilty gyapon ko say kay magming gid gyapon ko kuan nga usay di ko gasalig kang Lord ana and always ang ako lang ginahunaw na nga okay ra nga maingana ko usahay basta kay mobalik lang gid ko ana so pwede ra so atong time nga nata nag-down atong mga kuan careers ana that was the time also nga kailangan ako i-uplift akong self para po ni mental health, para po ni sa spiritual kuan po. Pero dili na ako malimod. Na ako'y may ato kang Lord nga. Lord, wala man mi gibuhat sa kuan nga. Nganong naingani man ni. Di ba? Na kayo kay mga questions. But at the same time, when I kana bitong ako nang kuan kay mas gwapo mo gud nga na ang relationship ni Lord kung kana bitong imong imahay pud sa iya. Nya siya po dayon ba mo yun din siya tawa na magugay plano nimo dito din murag ilaparo sa ako ang truth ba nga mao dayto your love endures gid bisan pag kami muhawa mi lahi ra gid iyang love sa ato munang di ko karon nga murag gusto na tagkuan medyo miingyo ko nga Lord ikaw gid ang akong strength seek first the kingdom of God and all things will be added pareha tariya. The remaining time, brother, I just want to ask you, brother, how's your heart now? Are you in love? And kumusta man imong kasing-kasing karon? Well, connected sa Ginoo. Na murag guided by the Lord. Unsa nagpari na ka? Ay dili. Dili. Kato, syempre giundangan naman nato atong kuan, pagka-single kuan gyud kay gusto gyud ta gyapon nga maka-feel of marriage. So karon hopefully kanang mga plans na ako'y so you're in a relationship. So you're in a relationship now. Yeah. So happy na ka? Happy. And dili perfect kabalo ko. But kaning all in all whatever happens man good, whatever happens sa akong kuan dili man sa dang akong happiness ang pinaka nga importante nga ma-happy ko sa akong kinabuhi. Ang pinaka-importante man nga ang akong kinabuhi ma-glorify na ko si Lord sa akong mutanawon tao sa ako minsan lalo maayo kayo ang Ginoo sa iya ano ba para ma-inspire sila mahimo pud sila nga giun sa din mo po na salig ko sa Ginoo sila pud mo salig sa Ginoo mura gid na so unsay difference aning imong bago karon nga hinigog may no she is a private letter F private sayang ang bro emotional na tako man dito na lot sa private dito lang ni down ang viewers ang listeners. I know she's a private person pero kanila I just want to ask brother so unsay something ano niya nga makayon ka nga bro different na ba ni compared to your previous na mga kasi ako na I don't know lang bro. Ang ako pa na sa imo medyo na late bloomer kagamay compared sa mo I admit, kami mga
Kami di mo sabi na sa kanila na sayo lang sad yun mi ni nanugpatanan sila Joe. Ambot lang ko nitog pa bagay si Joe na bagay po koy kakadunggan gikan kang Lito English hero. Easy. Sorry. Easy. But seriously, nakita ka nga medyo na late bloomer ka. Nung nag-stop na mitanan og mga partying sad you were still there kasi bagay legit man sagyod nga ikaw ra man sagyod medyo single ato barag ikaw na ibahala der ana ba no? So siyempre mga girls ana nakita ta ka ana. But now I'll go back to the question. So kaning someone nimo karon so unsay difference ani compared to mga past na to? Katong off-air na tag-istoryahan ganina. Pag uli na ko sa balay atong kuan katong nga moment. I thought I was asking the Lord nga, Lord, mo na beginning babae nga pang forever. So, emotional kay ko kay I was very rebellious katong nga time kang Lord, wala kay basa-basa sa Bible. Okay. Piling na ko kuan ana. Pag-abot na ko sa balay, Lord, one time lang. So, pailuad, wala na ako na-open akong Bible. Pag i-open ako ni Lord, talk to me. Ana mo kan? Kay decision making ni para sa babae nga imong pakita sa ako karon. So, pag abre na ko Psalms 136. Gi-open lang nimo. Random. Sige, first verse din ato. So Psalms 136 nag-ingon siya didto. Jut lang ha. Very. Alang abi na ko na ko. Nanagid ba wa mo ko naka-prepare gud ani. Boray ko na kay mo na iba impress ni. Wala na ko na memorize kay isa biya nakakuan. Actually isa ka chapter. Isa ka chapter gid na siya akong gibasa. Pero because I was asking for forever, pero ang giingon ni Lord no, give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Nabali akong randomly ba imong gi-open lugar ng Bible? Pero first lang na siya nga verse ha. Kung imo nang basahon diha, nagpakita na siya ang message gud ana is love takapop. Munang nana siya. So that's the great. Alang yun. That was very good, no? Na medyo na emotional ka, brother, ha? Medyo na emotional siya, brad. Because, in fairness, kami ni, ako sa di man sa religyoso kaya nga tao, bay, pero everything that happens to me, mo gid gyapon ang gingon nga, Lord, ikaw na ibahala, Lord. I-question kaya na ako si Lord, eh. Anong i-shutdown yung ABS-CBN. For the longest time, nga sigog ingon yung ba nga, abi na rin ako by forever. Ganang, mo na ba yung nagpa-build kang Bernie bitok-bitok? Ano ba? Ba? Lord, sali lang ko sa imo kung say plano ni mo, Lord, basta sali ko sa imo. Ano lang yung ko ba? And grabe ba, daghang kay mga miracles yang gibot in between, di lang ako masulti. Nga kami nilinglim sa kantong karon nakin gyud sa to pag-survive pagbayad sa balay. Tama. Sa tubig kurinti. Grabe ba, amazing ba. Wala ko tay trabaho ba, wa tay events. Grabe gyud. Anak ko na. Tapos nidagan pag yun ko. Jesus. Gyud sa manato ni pero lagi siya yung mga ways ba. Amen. Ako pasaylo ako ninyo ako, di mo gyud ko relasyon nga tao, jokeron pag ko sa pag binastos pero ingana man ko. Tapos lalim mo nga gipadaog pag ko. Maybe mo na mo silo ni when we reach 40 pila ta ka months by diferensya sa tong edad months lang ta diferensya 1 year man siguro ha 1 year man siguro kamo 1 lang kay January man ka siya December 1 year man siguro ta so imagine pag tungtong ako 40 maybe ni no si Lord Bernie okay na nanakay na prove ikaw mo nahimong mahika ka nga stand-up comedian nga laki diya, nahimo kang host, nahimo kang number 1 DJ, naman na yung mga survey result na. Lahat na po nga chapter. Yeah. And you were so happy, Brad, on that night, Brad, nga, pag-abrin mo sa Bible nga. Di, always, murag nag-praise gyud ko kang Lord, ninuta sa imong kuan love. Oh, yeah. Muna magkailan ko kay, dili man gud ako, dili akong decision. It's very good, brother. Yeah, ang guidance ba. Siyempre, so pag-abot sa unahan, tingala po din siya. Niyon ko nga kuan.
kanang gusto na kong magkuhan nga pwede ba akong nga boyfriend nimo financial nakurat siya nga tingnan siya nga pero kabalo ka na realize na ko ba nga when you see a person tungod sa ingani unya imo siyang panguyaban or imo siyang tungod ani nga mga batasan tungod ani iyang pamilya or na mga reasons dia I think I can say nga much better ang akong commitment ani because si Lord man dili man mawala si Lord. Yeah. And kung na mga temptations along the way, mingon man ko nga, hinatag ni Lord ako ning binuangan. So, it's much better lugar nga. Kaysa sa una nga, mingon ko nga, ganahan jud ko ani niya. Or ako gud ba? Ako gud ang kani, ganahan kay ko iyang kuan kay ana gud siya ba? Din ana gud ba? Ana mo proud ko. Pero what if di na ka ma-proud? Kay na siya buhaton, na siya mahimo nga dili maayo. So, ma-falter gyapon. Munang maayo kay So mean to say, so muna ni, this girl right now nga nasa mo karon makiyo na ka nga muna ni. Munang gusto na ko tuldukan gyud kay para ang kanang mauna ni nansira na gyud. Muna gyud na siya kay sa pagkakaroon makaingon mong gigapon ka nga dili gyapon wata ka balon na yung bagyo na earthquake diha unsa ba kay mahitabo unsa Simbako. So hopefully di ani mag-expect namin yung next level ani. Wedding bells na tana. Let's pray for that. Let's pray. Kaya mo padulong, But anyway, brief ano lang, di lang ko gusto mo kan pa, but this person is a different person. Napa siya sa character nga makayong kang pang ano na din, pang wife material na din. Ay, pirmi. Nanay siya, nabi nga na nakita mo. Siyempre, ga-take care man siya sa mga bata na. Okay. Naa siya mga sa iyang trabaho, line of work. And then, murag gusto na pud siya, na pud siya desire good. So, it's kuan kaayo kanang so ng family ana ba nagstorya pud siya nga okay ra pod nga masacrifice niya yung career for the family ba. Okay. So kana siya daan nga kuan nga dili wa mo nga inganaon gyud. Lagi. Pero kana siya nga drive niya mo isa pud sa mga kuan nga swerte ko ani nga tao. All right. Perfect, brother. Kung naay kuan to close this. Tama ba ang oras pa? Nanubran ako. Sakto lang. Okay. Ano lang, brad? Nagya po yung mga tao diha nga nana sa kaninga edad 40 na. Lapas na bangin na lapas na sa kalendaryo. And maybe sila karon nagunahon na single po mangyapon gubay. Ano ka ani ba or something ano bang feeling nila o pag family kasi klase mo ko nag-election ba? Okay family or wa pagyapon or wa pa na ako nakita kong hinigugma or wa pa ko'y partner karon or forever na ba ko? Lalaki ni sa mga lalaki. Sa mga lalaki ni, sa mga lalaki ni. Sa imong pagtubay, what's the best thing to do? Nga nga or kailangan ba silang mag-worry or unsay angay nilang buhaton right now? I think kung ikaw isa ka tawo nga medyo nakita nimo ang role sa usa ka lalaki sa katilingban, ang tinuod gyud nga role ba? Daghan man sa ato karon inom lang, kuan lang, Jimmy lang, kay lalaki mi pwede mi makaingani, pwede na mi freedom. Pero kung ikaw isa ka kalalaki karon nga nakita imong purpose, nya siguro mi kang nganong wala koy partner karon, tanawas akong ready ka. Kay sud sag mangita kag maayo nga babae kung ikaw di pug ka maayo. Okay. So and then i-pray kung kana bitawng labi na kung miingyo ka nga kung imong hunahuna imo na din na siyang istorya, imo din na siyang i-action. Yeah. So manifesting. So i-pray na siya kay muna seek first good sa iyang kuan imong relasyon sa iya. Kay para makasabot ka nga si Jesus mao ang groom ug ang tao mao ang bride. Kung di nimo maawat si Jesus kung unsa siya mo sacrifice para sa bride, sacrifice his life. Kung di nimo na kaya para sa imong asawa or family, then dili pa ka ready. So once na makita na, and I'm sure makita na ni Lord nga kuan ka, kanang ready na ka. And that's the time open man din ka, open na din ka sa kuan, sa tanan nga mga tao, and then don't judge them kay I'm sure kuan dili sad sila perfect ana kay basin tamili ka or unsa ba ka na may nga na. Kuan na lang, ikuan imong self. Ay walay tao nga perfect and wala pit compatible unless you decide nga compatible mo. Kani gyud ako, siya gyud ang ako. And hopefully in the end ma-realize nimo nga dili ni akong gi magic dili na ko ning strategic na ko ning gihimo na ko ning ngani nga step by step. Muning na ako dani but because gi-guide ka ni Lord kay
you prayed first. Mm. Ang ending, kinsa man ang kuan gi glorify sa last, si Lord gyapon kay siya nag-provide and everything. Para sa imo, kuan ka ani mo mga achievements, I know sometimes natay pagkahinilas po sa iba nga ako ba? But I know good deep inside sa imong heart kani blessing katong gingon ka ganina kani tanan blessing and miraculous kay ang mga nahitabo sa uban nga mga things. Nga di na nato istorya. Correct. Because personal na to nang gina kuan kang Lord. Yeah. And again, to close this, I like that. Sometimes yung nagaling mo sa kuan nga lang, you need really kanabang sa bagyo ni Lord o nabakoy ka ng decision. Tama ka ba? Prayer, ngayo kay Lord o kuan ba? Sorry ako medyo kuan na kay mi among topic, medyo na na preachy na kay mo. Wala man pud migingon nga mamalhin tang mga relihiyon o guban pa. Wala man. But this is really who we are. I mean, mga bugoy-bugoy mi pero the way we talk to the Lord kami puro gyud mi amigo nga Lord. So may takay ko kuan mi sinyalisan ni actually ano, bro. It's not necessarily nga when you pray kailangan gyud ka na magdupad-dupad magkuan. Kay kabalo mo ko brad. Ang sincerity ma-feel maguna sa Ginoo nga the way ka mag-talk sa iya ba. Ana ra gyud ang ako. Yes. Okay, so that's it. Thank you you very much. Thank you, kay bro. Master Bro, good luck sa imo ha. Thank you, Brother Bern. Sana nga, siya na nga, she's the one. Master Poppy, napagyapon ng imong fan page. Yes, adto lang mo Master Poppy, and then ako'y bago karon Master Poppy Patrol. Okay. Mga bata atong ipa-report dia pero ako gyapoy gakuana na coach dia ba para napud sila confidence makuan sila. Okay, very Kanya ang Faithfully Pinoy in Okay. which kanang about Christian nga mga miracles, Christian stories ginakuan ako na diha nga murag bag-o na pud nako nga venture sa kuan sa social media para pod na-value na ako'y value sa sa kay ngani podcast. More on yana, more on interview oh, sa mga miracles, mga gakahitabo yana ba. Kanang interview lang ako kay podcast kuan pero mag-edit gyapon. Edit video gyapon. Thank you, Brad. Thank you. Sa mga namina karon sa Strong Radio o namina sa podcast, daghang salamat. Please support us. Ang kini nga programa gihatod nga nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee ug Biramax Capsule ug Biramax Coffee available sa Shopee. Pwede po mo mag-PM sa ako, mag-message, and actually pwede po mo magpalit diya mismo abay sa Strong Radio. Ingat mo tanan. I love you all. Bye.